Sa panagna sa unang pagbasa nga ang gingharian ni Hari David murag kahoy nga giputol kay nabihag man to sila ngadto sa mga foreign countries, murag nawa ang iyang gingharian niya. Ang nagsunod sad niya nga mga hari, mga buangon sad kaayo, ni simbas mga diyos-diyos sa mga pagano, mao tong naputol, pero wa mamatay, ni mubuhi kuno pagbalik, og ang bag-o na nga sanga nga gikan moturok sa tuod sa maong gingharian, maghari na gyud nga dili mapapas. Ug matod pastubag nato sa Salmo, ang katarong mulambo sa iyang panahon sa to'y sumpay, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Lingiyay mong tupad ingna paminaw nimo, niturok na ang bag-ong gingharian. Ngutan ba ingna niturok na o patay lang gyapon? Unsa maroy naa sa kalibutan, ang tuod o niturok na ang gingharian? Dinhi sa Pilipinas, di ana ba dinhi ang gingharian sa bag-ong anak ni David o tuod lang gyapon? Nihari na ba ang katarong dinhi sa Pilipinas? Ang kalinaw naa na ba sa Pilipinas? Ang kalinaw naa na ba sa kalibutan? Ha? Niya, ato pag yung pangutanon, ang kalinaw naa sa inyong balay? Wa na'y magsigig yaw-yaw. Wa magsigig away. Niya, atong padako-dako ag jutay, ang kalinaw naa sa inyong kapilya? Wa nag-away des inyong kapilya? Ah, niya, ato pag yung padako-dakoan, naay kalinaw ron diri sa atong parokya? Ah, istoryahe. Nya unsa man kuno'y timailhan nga ang katarong ni hari na, wa na kuno'y panag-away. Bisan ang leon ug ang baka magsaw nagkaon, ang kobra ug ang bata magduwa-duwa na lang. Pasabot wa na'y away. Kumusta maros atong kongreso og sa senado og sa executive branches nato? Nagkasinabot sila o nag-away? Sa ato pa, kini di ay pagkatukod sa bag-ong gingharian nga gihisgutan sa unang pagbasa o kining katarong nga mulambo sa iyang panahon, wa pa mahitabo. Pero niingon man sad si Kristo pagsaka niya sa langit, ang gingharian sa Dios anaa na kaninyo. La, unsaon man na nato ron? Hay may nagsultis tinuod, kita o si Jesus? Ano yung kong gitutukan? Siya man ang kaliwat ni David. Siya man ang hari sa mga hari. Ato ginang gi-celebrate atong pag last the other Sunday, King of Kings and Lord of Lords. Sa ato pa, namakak da is Kristo? Namakak wa? Unya pa siya mamakak. Wa na taroy away. Na karon ganing bag-o na nasay congressman kanang sikat, kanang magmiyaw-miyaw nga siging sulti og mga hait kaing pulong, sakit kaing pulong against sa presidente, against ni Speaker Romualdez, against sa mga congressmen, mga kanabang iyang gihuna-huna nga naapil aning corruption, naapil aning criminality sa atong nasod, iya yung isulti. Ya, adtong niaging adlaw kay ang iyang giatakig maayo sa iyang privilege speech, Bongbong Marcos man iya man giingnan nga wala na kay mandato sa konstitusyon nga mangulo sa Pilipinas, kay sa imong pagpangulo nag-anam og kahugno ang Pilipinas, wa nay ayo, grabe ang graft, ang corruption. Ikaw may presidente, wa ka kapugong ani. Iyang giyaw-yaw, gipagngan siya sa microphone. Uma, nabalik na sa microphone, iya gyapon gipadayog yaw-yaw, sigig singgit, "Point of order," sige sa yaw-yaw. Ah, pagkataod-taoran, suspenso dayon, 60 days. Lima ra kabuok ang nipabor niya. The rest of the congressmen, pag file atong resolution sa ethics committee nga resolution dito sa House nga isuspenso siya, mao kuno to'y sukad naghearing-hearing sila, sukad atong pag-budget hearing, mao pa kuno to'y kinadak-an nga attendance sa mga congressmen. Matud pa sa nag-analyze nga usa sad ka congressman, murag ang pagsuspenso ni sa nana Kiko Barsaga equivalent sa pag final nila sa plenary nila sa House sa budget hearing. Murag importante pa kuno ang pagsuspenso niya kaysa pag-hearing sa mga congressmen nga gi-accuse nga naghimog billions of graft and corruption. Ngano man? Tungod kay ang majority na representatives wa kauyon sa iyang gisulti. Mao na sa inyong paminaw sa gibuhat sa atong Congress, gidali-dali og impeach si VP Sara, usa ra ka adlaw pag-file resolution, impeach dayon. Unya kaning wa gyud nila pag-aksyon nga klaro aning mga flood control, siging tabon-tabon aning mga kaning mga corruption, wa pa gyud klaro silang baruganan, wa pa gyud klarong na pinpoint nga utok aning billions nga niabot na ganig trillions nga corruption. Og sa ilang pag gidali-dali na sad ang kaning nisulti og sakit kunuhay, wa nay freedom of speech sila, bisag privileged speech, you are not privileged. O nang unsa kay ilang tan unsay tan-aw nato sa atong mga legislators, labi na diha sa House? Kasaligan nga mosulbad sa atong problema sa nasod o dili? Ayaw lamang tubag, ma-accuse niya ta dinhi. Kana ato ng pamalandungan, moawhag lang ko nato ba, kay ngano man kining katarong nga gihisgutan nga mulambo sa iyang panahon, dili na ni siya universal. Unsa man ni siya? Depende sa midawat ni Jesus. Ug kinsa man si Jesus? Matud pa niya, "I am the life, the way, the truth." Kanang mga tao nga nagmahal sa kinabuhi, dili mo patay, dili magbisyo, labi na ng drogas, cocaine, shabu, nagmahal sa kinabuhi, maura na'y makasinati og katarong. Kanang mga tao nga nagpuyo sa kamatuoran, dili tabunan ang kadautan, labi na ning graft and corruption, maura na'y makasinati og hingpit nga kalinaw. Pero kanang kusog ay mamakak, kusog ay mutabon sa kamatuoran, sige ra ginagliraw-liraw ang mata. Gilingay mong tupad. Ingna nagpuyo kas kamatuoran. Muta na ba? Siging simba, siging misa, unya mga bakakon kay tanan. No na, wag yun. Hasta gani ang inyong buhok, inyong maganing tabunan ang kamatuoran, kulor-kuluran man gani, bisan pag giuban na na inyong buhok. Muna, congratulations, na nakoy mga naobserbahan, daghan-daghan na gyud nga akong nakita niya mo testimonya sa sila, "Pader, wa na biya ko magpa-color sa akong buhok." Nako, congratulations, pwede na ka mamatay. Ngano man dai kanang inyong colors buhok, magamit pa na iniglubong ninyo. Way kapuslanan na eh. Sige tagbuhat ang mga way kapuslanan, kanang kwartang ilang gikawat diha sa atong nasod, billions, billions kwarta, magamit na nila aron ang ilang kinabuhi mutaas? Dili oy. Aron sila maadtos langit? Samot ng dili. Ang kamatuoran, ang pagpuyo sa kamatuoran, matud pa atong usa ka nibutar og no, hay man day mas importante nato ang adi, hay man di ay mas ngilad para nato, hay may mas unbecoming para nato, kanang musultis tinuod o kanang mangawat? Di ay magtuwag, di man mo Congress, gisulti lang ba nya? Giingon man didto nga nakadaot kuno sa kaning dignidad sa ilang gitawag og August Chamber. Ha, kay ba mo unsa nang word na August? Awas mo kay ba? August ba? August, September, October, November. August Chamber. August pa ka sila? Kanang Augustus, highest ba? Honorable. Mo bita ang tawagan nila, honorable. Pero sa ilang gibuhat karon, karon nagsige na sa ingon karong Pebrero mag-impeachment na sadta sa vice presidente. Kitang mamutar ba ani mga congressmen nga nagitawag na sila sana House of Representatives? Are they still representing the people of the Philippines? Ato lang ang pangutanon. Og kusog na kay kamutabon sa bakak, imo nang tuison ang kamatuoran nya nagkahiusa mo ana. Anong gi-impeach mas BP Sara? Tingali tungod atong iyang giingon nga kibaw man ko ang budget dinhi. Katubang wa siya mo depensa sa iyang budget ba? Ayon lang ko niyo question na. Ang akong tubag, maingon ra gyud ko, i-entrust ko na ninyo. Nya sa dihang gipugos gyud siya siya. Ang budget dinhi, duha ra man ka tawo ang nagbuot, kana ra man si Speaker Romualdez o si Zaldy Co. Iya ginang gibarugan hangtod karon. Og nasakitan tingali kaayo, mao nang gi-impeach siya. Pangitaan siya apan. Nya ang iya ramang apan, perting gamaya, 125 million, unya gi rolled out pa gyud sa COA nga dili day questionable, pero ilag yung padayonon, ilag yung padayonon. Kasaligan pa ka ni sila. Are they still representing the people? Ya wagi sila nahimo karong mga balaod nga gidali-dali or gi paningkamutan aron madipinsahan ang korupsyon, madipinsahan gining atong mga flood control nga mga ghost projects and other infrastructure projects. Wa. Wa sila magdali ana, wa sila mag-overtime ana. Unsa may ilang overtime? Impeachment, kanang suspension sa mga tao nga wa nila mauyon eh. Are they representing the people of the Philippines kay House of Representatives man sila, or they are just representing their own personal interests? Ato na ni silang hukman inig sunod eleksyon. Unsa may timailhan, manghatag gay na sila kwarta panahos eleksyon, usa na sila sa nagguba sa pagka-august, pagka-honorable anang maong chamber. Ang tinuod nga nagguba diha, kanang mga kurakot na congressmen, kanang mga kurakot na government officials, maunay nagbuling-buling, nagmansa sa naong sa atong gitawag og mga honorable department sa atong gobyerno, executive, legislative, and judiciary. Inig panahos eleksyon, manghatag gani na, ibutang din na sunahuna nato kani bulingon kay nig kasing-kasing. Nya kinsa tong di manghatag, mangumpanya lag tinarong, nya naay gibuhat sa katilingban nga waasan magsigi og butangan ng ilang mga naong, mga pangahan diha, kanay atong butaran. Kay ngano man, tinuod na nga serbisyo. Dili pakaaron ingnon. Pero mamutang na ginas ilang mga ngan diha, mamutang na silang mga naong kana mga bulingo nagkasing-kasing. Sige, lingi mong tupad. Ing na bulingon o limpyo na imong kasing-kasing. Limpyo o bulingon? Unsa may timailhan sad nato individual na limpyo tag kasing-kasing? Inig tan-aw nimo samin, di kaabutan og 2 minutes. Musubra gay kas 2 minutes siging tan-aw sa imong naong sa samin, bulingon kag kasing-kasing. Pero mga less than 2 minutes, limpyo. Less than 1 minute, purting limpyo hagid nimo kasing-kasing. Kay kanang limpyo kasing-kasing, dili na maghuna-huna sa iyang naong, ang iyang huna-hunaon, ang naong og ang dignidad sa iyang isig katawo. Pero kana mga hugaw kasing-kasing, sige ginagtan-aw sa ilang naong hastang punuas pilok ila ginang tan-awon, hasta mga punuan sa ilang mga kuko ila nang limpyuhan. Pero di gani ka pang limpyo dihas karsada, pataka laglabay sa ilang kinan-an. Di gani ka pang limpyo sa ilang kanal ni clog up na. Di gani kahatag og kalimpyo sa ilang palibot, pataka laglabay hastang ilang inagas sa ilang gripo, mga hinugas, adto pa ipaaga sa ilang silingan, adto ipaaga sa karsada nga way batasan, hastang ilang mga sakyanan iparking pas karsada nga public. Bisan gani kining atong parkingan dinhi nga ato na gina personal sa simbahan, moingon tag ayaw parkingi, mo parking yun. Mga hugaw kasing-kasing, mga bagag naong. Wa mo'y labot kay wa mo dahil sakyanan. Tanawa nang na nagparking diha. Congratulations sa miduol. Nanay ni duol nako, "Pader, pasensya usa kay ning tirik gining among sakyanan. Nya asa man ni namo dadon, pader, inig og maayo na ni." Nako, diri ay diari kare karing unahan. Akong gitudluan. Pero naagi dihay na marking, wa gyud mo duol. Tsunan ka, dili nimo property, imong parkingan. Unsa ka kabagag naong? Unya magpakaron ingnon ka nga ikaw kunuhay sakto. Di ba? Sige tag ingon diri ay mo pagdadaan ang inyong iro. Kanang inyong iro ibutang nas inyong balay. Hikti o kaha tangkala. Magdag iro anhi pakalibangon diri sa luyo, hapit na sad ko makayatak sa hugaw sa iro. Nagsuroy-suroy ko dito kay nagpreparar man ta diha. Agoy, hapit yun. Nako. Na, yan nasad. Kamong mga silingan din hingnay mga iro, di gyud mo kadungog kakusog ganing atong trumpa. Hugaw og kasing-kasing. Mao na ang katarong mulambo sa iyang panahon basta limpyo kasing-kasing. Og ang katapusang timailhan nga limpyo kag kasing-kasing, kusog kay kamo palit og slot. Lagi. Ganahan jud kay kang mo tabang. Nilingay mong tupad. Ing nasige pa kag palit. Nga ba? Tagpila to atong slot sa Grace? Tagpila to atong slot sa PPSC? Sa DPR? Ah, pila tanan? Pila ni napalit nimo? In 100. Palit din ang tulo. Oh, na siya. Tagpila to atong ticket sa Sweet Notes? 3,000, 2,000, 1,000, 300. Hay may imong gipalit ana? 300. Ikaw mo ba? Kadto'y palitan 3,000. Kamahal sa dana, padir oy. Nga nainaingon ako, "Padir. Naalagi ko'y natambungan nga concert sa Sweet Notes, 1,500 na lagi ito diha sa atubangan, inyo, 3,000 lagi." Nako, nga naman, diin man ka ni tanaw. Sa dito, ana, sulti siya, nako, dinhi, nakatanaw, nakadinhi. In siya, wa, nako, suway ang 3,000. Kamo og mopalit mo sinina, hay may tan-aw ninyo mas nindot, ang baratuhon o ang mahalon? Kusga. Kung kaslon ka, unsay gusto nimong isingsing, kanang mahalon o baratuhon? Kusga. Kung mutan-aw kag concert, asa mang tikita imong paliton, kanang baratuhon o mahalon? Nindog ta.